Taliwasan sa ating trahedya nang gawas usab ang creativity o kamamugnaon sa mga evacuees sa paghimo og mga parol o guban pang butang gamit sa mga recyclable materials. Atong sayran ang anam-anam nga pagbangon sa mga biktima sa dakong trahedya pinaagi sa report ni Luan Mirondina. Oktubre 22 pa lang, apan Christmas is in the air na dinhi sa Langtad Elementary School sa Dakbayan sa Naga tungod sa daghang mga parol nga gidayan-dayan. Gikan sa gagmay, ngadto na sa dagkong mga parol, makita ang creativity sa mga evacuees nga maoy mihimo niini. Usa ka tent ang tuyong gimontar haduol sa mga classrooms nga gihimong evacuation center aron dinhi ma-display ang ilang mga obra. Gawas sa mga parol ug Christmas tree, gidisplay usab dinhi ang mga artwork sa mga batang evacuees. Hopeful sila nga igpaskong taon makauli na sila sa ila. And then kani siya made of recycled materials man siya, so makaminus po siya sa basura na mo diri. Ganiha, naabta namo kini mga evacuee nga puliki sa pagpamintal ni ining mga dagkong plastic water containers nga gihimo nilang colorful nga mga kaang alang sa mga seedlings ug uban pang mga tanom. Nalingaw gyud mi, ma'am. Nalingaw gyud mi. Wagi yung pagkalingaw na mo ani. Daghan, ma'am, kay mao ni aron malingaw mi nga dili mi bation og katugon sa among kwarto. Unya aron na may kalingawan nga magkubi-kubi mi sa among mga kuan. Aron dili mi kuan ba ma high blood sa among kwarto in town. Matod ni Corazon, ang pagkalingkawas nila sa trahedya ang bugtong nakapadasig kanila nga may paglaom pa sa ilang pagsagubang sa mga pagsuway nga ilang giatubang. Ang kahingawan namo, ma'am, naapirme. Ang among kahingawan naapirme. Pero nalipay san mi sa Ginoo nga ni ami dinhi nga nagkahiu sa mintanan. Tangkod usa ka buwan na silang nanimuyo sa mga evacuation centers, samtang nagpaabot nga makabalhin ngadto sa mga permanenteng kapuy-an nga luwas sa katalagman. Malaumon ang mga apektadong mulupyo nga inubanan sa pag-ampo o sa kamaanindot nga Pasko ang nagpaabot alang kanila. Gikan dinhi sa Dakbayan sa Naga, Luan Mirondina, Balitang Bisda.